Balita kay nako, naka-afam daw ka. Ha? Asa ka kabalo ana, Mads, nga nakoy apam? Asa man mo apam ron? Dali lang, akong tawagon. Hello, honey. Ay, asa naman tong bayuta? Oy, ganihara kong pinaabot. Ingon, maghulat ko ris gym niya karon wala pa. Ako lang yung madlagot atong bayuta mo uli gyud ko. Hello, Day. Ay, mami! Unsay mami oy? Kinsa man ka? Kinsa man day lain gwapa? Si gwapa ba? Oray, wa ko kailan nimo. Ay, si Mads good nimo oy, wala ka remember? Nanay tato. Ay, Mads! Oh, Mads, ako ni. Unsa na mga Mads? Mura na magagmami. Unsay mami oy na nagparituki magug ko? Nga nga nagagawas man ka nga dito man sa ospital tanggalon ng bandage. Siguro hinsibat ka no. Ay, Mads, ay pagsama nga kay wala akong ikabayad sa bill good. O tanawa ra tuga-tuga ka paritukin nya wa kay kabayad. Sige lang good, Mads, oy, at least mo gwapa kog samot. Hindaw ba tanaw na nato na imong naong kung nausab ba. Oh, dara oh, tanawa kong nang. Wa man nausab dai. Wa man naong nga pangit man gihapon. Oy, lain lagi ka day ay. Tinuod man wa may nausab papa gihapon kag naong. Wala, wa di na usab day. Wala, scammer man siguro tong doktor na kong giyatuan day. Biska pa mo tanaw ka sa samin. Wa gihapon nausab sa imong naong. Wala, kalain ni mo, Mads oy. Tindog grabe, tapan re. Uy, day, kanang nabit ako diri oy para manghiram na po ko si magkwarta. Jesus Mads, kutongan na po ko nimo. Uy, dili mo ko na kutong, Mads, kay bayaran man ka. Wa koy kwarta, Mads, pasaylo ako. Uy, kwarta, balita kay nako naka-afam daw ka. Ha? Asa ka kabalo ana, Mads, nga nakoy apam? Nakita na ko sa Facebook day na ay nagpost. Kinig yung mga silingan namo ba? Patakara picture niya i-post tayo sa Facebook. Oh no, tama ko no, naka-afam no. Nya karon mayon ka sa kuha, wala kay kwarta. Oh Mads oy, nakoy apam. Nya kinsa man daw na imong afam be? Ay, taga Minisland. Unsay Minisland day na Queensland man na? Ay, basta, Minisland. Sige, Minisland nya. Asa man imong afam ron? Kanali lang, akong tawagon. Chupapi mo nyanyo. Yes, honey. Yes, honey daw. Asa imong afam, Mads? Sos, tuwara ko sa may basurahan. Ito sa nako. Hello, honey. Honey, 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 chupapi munyanyo. Chupapi, chupapi. Munyanyo, munyanyo. Kira mo nyanyo. Mads, mo na akong apam. Chupapi, mamacita. Mao day Minisland kay ginagbayay di ay.